Dong, gutin mata sa na ba dong kay sugol tikas tindahan dong. Unya na pa ay. Mga pagani pagkatog na ko. Nugo sad ka. Ay sus dong. Kaya nakatog din taon dong kay hayag pa kang adlaw. Oh. Gabi man ting katog dili maadlawan. Saman digi ka na ko masugo. Kadyo tagig kastanan. Ay sus pa, bahala ka diha. Matog isa ko kay duka kay ko. Yung lawas. Ay kabuang man ni mo ngano nigdam kag balik sa man palabay ka diha. Isa mo ka dyan, labaya! Aho, magpalabay gid ka di ay. Oh, ayaw pa! Joke na ganito! Aw, joke ka to imuha di ay. Joke ka sa tong ako ah. Kasi man digi ka mo ari. Uno. Why kong hadlock si mo uno? Dos! Ay sumay buanga ka. Ha? Bata pa kay ka. Ha? Tayag man na anti karon na maigo jud ka sa akong doko lagi awa ka. Ay sus pa! Ay lang kong hadlock ka na imong numero diha kay nag-eskwela ko. Oh, nag-eskwela lagi ka pero nganong wala magkakapasar sa iya ha? Oh, lagi pa. Wa ko kapasar. At least, nabuhat na ko ang 75% na effort para niya. Ipon sa imong kabuang. Saan nang airport ka? Tugpangan sa kopter? Kabugo sa nimo pa. Ni ana ko, effort dili kay airport. Tupahan na sa helicopter. Ayo! Ayo! Unsa may toyo ni mo dang? Kita mo ang teori Marte? Nagdala mo kimpigo niya. Ako rin mo sa minuino ba yun? Ngitali ko lagi? Lugsongan lang no, nasa nguma. Sige te, salamat ya. Ato na ko. Sige dong, paghubog mamayo ha. Oo, sabi na sa teori mo ginong militar. Asa kang umasok ko ngayon ano nga? Dugar mo kabalik wa kabalik dire? Oh, iya man ang anak di ay. Mga tana siguro ko asa si Tiyo, no? Ako pa yung doon, no? Asa si Tiyo ng guna? Hey, dog! Ah, papa ni mo? Oy, tiyo! Hindi ka tiyo! Yes! Kadugay! Nagdag ko si Palita! Ay, toyo ni mo ni Papa ka. Nangina ko sa papaling mo doon kay mag-impi lagi. Yagikan ba kung sida ba ya? Tagsara ko makuli ba ya? Ah, sige tiyo. Si Papa tiyo ba? Oh. Na mo to sa umat tiyo. Pero, ano sabi ng impili mo da? Oh. Gamay mo ni Sod lagi. Di ba? Beka doon nga. Di nga ugsibo niya. Pag biyahe-biyahe. Moton hapit mo si Carmen. Oh. Ako mo kayo. Kita ko emperador. Ah, Nakatubang sintahan. Ahon ako. Palit ko emperador. Nakay kwarto. Moto. Palit ko emperador. Kaya santa nagbiyahe-biyahe ana-ana. giuhaw sa deka, giuhaw sa deka. Tujo ka dong. Uhog. Gigay ko dong. Agoy. Moto. Nagadagan. Akong gabi ginahinay. Pero kaya ka o sige pisan ako. Ano saman? Kini! Ang takop! Oh, takob to! Ikit- Nangita ko sa papaligig asa ron. Paim na ko gamay ana. Ay, dili sa kapoy diligi. Asang papa nimo? Nalagi sa ubos. Adto. Yan, mag-inom eh. Ngit. Ikil eh, lugsing ni Papa. Tag-as king kogon tiyo. Ay, dapo, kaya mag-inom mo nga ni Papa nga. Sige dong, ako luksong rin lang. Nya mo inom mo Papa nga. Di mo to mainom og way sagol. Ah, sagol? Pero man, abing sagol. Ay, kompleto rin na day. Unya. Murag dagay nakalimtan. Ano man? Ang baso asa. Ang baso. Baso? Oh, ako igunit. Ano man? Plito kay ko. Dudong, ay, basta tagay na. Ano ay baso. Bara, ang papa no be kay ang tuon. Ako sa libutan nga niya. Palitin mo guys. Asa ko palit guys? Ilang marites ba? Mabaw. Ah, dito. Ya. Ako sa kabiyag. Tulo ko bukay. Ya, charo nagpat. Kana na lang. Og
kinamagi ka na pagpalit og bitsa manok dito sa ilihan merkado. Lito mo nang di mo nag-ego. Utangan na nito, lista na sa papa. Elmer. Ya. Ya. Unta ko. Oh, sige dong. Ako ang sukli ni. Oh, sige mo sukli. Yes. Nalangay jud kong istorya atong yang anak yun. Ano nga sa kakadugay na karon mga kasugat mi. Tipian na kaayo. Ato sa nakostiyo be para istorya mi usagin ng matuod ng anong yang anak nga grabe ka mo historiador kayo. Oy, Tio! Uy, Dong! Matay! Musta? Ayan mo, ano balik din? Musta naman ka dito syudad ay? Okay, pesa ka din. Ay, okay ra kayo din ako. Gani nga. Tagsare ko makole gani. Nung nangita ko diyan, tapos mabaw niya. Nangana ko dito nga asang umanitiyo. Ang buto ni Ana to nga. Napo ni subos, buto nilugsong ko. Oh, nana ko dili doon kaya ako kung dito wala naman niya. Ano dala? Puta dili mo kag-MP lagi. Ay, Teo, sinsya na kayo nga. Ibabe ka Teo nga. Oo, Ikan, tagsidad gani. Paligid tag-MP. Oh, ganyan. Imong uyab dito nakaibaw ani. Hindi nga to, Bea. Aw, drama ra to, no? Ya. Nya, saban. Pasunta. Dara na Teo, dara ta kayo. Oh, sige sige. Tara, tara. Eh, tayo dugaya. Mo, lagi Teo, lagi. Sige, pangitang sa ko nga ginuwag yun. Gaya mo kabalik 2001 pa kang wa dire. Tay 2022 naman to may kay nakaila pa ka sa barangay Ilihan. Oo, Teo, bitaw Teo kay. Sa una man god. Nagtrabaho ko sa siyudad. Trabaho ba nga, busy kayo, maupod. Nalimod ko sa kanang mo nakita. Pero Teo, nakunan ako muli ko sa barangay Ilihan. Oh. Maayo inondong okay kami sa biya gimingamin nimo abi na mo og tuwa kas Korea na himo na sa kasulbin ko. Ano ko sa Cebu Teo god? Ano maabot ko Korea? Aw, gusto tuo na ino. Wa man sa kay passport no. Nya, magsige lang tagay na wata istorya. Oh. Ay na to. Bahor man kayo. Aw mo gid abi na ko gimur nang gidadadrig design ba ato nang imnon ay. Okay. Sige lang min kulapo nga didong. Okay may kamo gimpe. Dito bitaw sa Cebu Teo, Waterbuano, dili imbitador, leaders good. Bitaw dong no. Okay. Sama nga hiting balik na po dito god. Maapod. Nya, paim na nako kay uha. Sige kita yo ah. Ako sari. Mana magaginom ako na? Ayo. Oh, sige mo sana. Love content rin niya. Wala ko sticker Teo. Oh, sige, anak ko Kuha cheese niya. ako lang. Buti lang sa ko ng impyo si Lasa na doon. Lami siya ng impyo, ano? Lami gini Teo. Pure gini siya nga impligan gikan ni China. Nya, sa vaccine ni Pfizer. Wala booster ni sa Teo. Papay mo so. Okay. Kanik, guys, dili ni sponsor ha. Oh, mayo no, imo asa niyo? Pre. Oy, uy. Pre, aram na ngita mo yo. Ay, magka. May, bago magang ligo na. Oh, imo sa. Asa mo sa gulo ni? Oo, oo. Kay sograbane. Ikanay sago na na. Asam ni ka mula ko gabi imo ram kag ungo. Okay. Laab gabi era ba? Sus, Yusip ay. May pinahila agad ay na. Do Ilmero kay sudah do kay kani wa kaulay 2001 ya, 2022 na ron. Oh, dai. Inom ni mo ron eh. Oh, Sige, pagkita mo lagi. sa datay ko nag-MP ay. Ay, ko sa muwa oy, natugo eh. Na. Kay ba. Oh, bay dong oh. Ale. Magi, nahilog sa gabay nogs. Di mo kagikan di ay. Ay, susurol ko nga rin kay may emperador. Aw, maayo kay. Ni uli ba si dong Ilmero nya. Bawa ka dogi o ka uli. Bay dong, asam ka ba dong? Ya, ning mo siya kog balik. Ah, sige sige sige. May titiyo, imong anak kanina ba? Oh. Paglugson ako nakitaan. Ito yun. Gisugod ako guys. Mga yung magsuhol ni noon. Tay tarong da dong eh. Na, butak kisa-kisa, diin ka na batasana ka na kuan. Pre, natapula naman mong anak nung noon. Diri bitaw sa uma, ikaw rin ang manili. Pero ako man nasugo say pero mo lagi dagang kagyayo. Nya, nangaidik sungol di ay. Nangayo kay, kumawa ka pre? Balik 3 sa mga palitog ice. Nya, Iya ba so pre? ilay mo kwarta gipadaan. 100. Nya, Kahod si mong anak yun. yung samtong ko na sa panimo gisugo di. Mga tatawa na gandi, yung dugay noon. Nya, ikaw pre wala mo mabante nga to pre.
bagat ng gitugin. Nagdung masag ka. Kain ko kapitan. Pre. Masin to atos bugo paltok ay sinuon ay. Kami kayo ang pagpalitan sa nato. Eh, ingon ka nga alas 3 pa nimo gisugo hapit ang alas 5. Pasinar tigi. Wa ka to hinuon matog ang buing dito. Naabot na ka tiyo kay May problema gid. kanina kita daw gisugo gyud. Ambot na kag asa ron gyud Nya. mo nabalik. Nya ako asa ka nga to masin naghinanok rong buang dito. Ah, to siya. Tagay sa to tiyo. O nya nagpalig na ako sa atuon dito. Sige, sige, Kay- tiyo. Oh no! Tiyo, tiyo, maluoy ka. Alundong lang lang nito. Asa ka ni bata agina pag gisubog ayos ay. Hapit ang alas 5. Ay maka ang buang ay nagtugtog may noon eh. Sudo magag-ayos. Di magabadong, ha? Magabadong? Sudo magag-ayos? Bye. Ha? Nagisumbag Ha? Pag sumubag ba, okay ka kung sumbagon. Okay pa. Ha? Di pa. Kibaw ka pre. Yan siya ka. Kat. Okay na, atong uyab dito, kay bawa na. Nya, nya. Katay mong anak. Oh, imong What's up mga badlungon? So it's time to shout out. So, karon shout out ko kay Joy, kay Shaisi, kay Ital, kay Marvin Nakasili, og ni Shu from Talisay, Basi, Cebu City. So, Salamat. shout out na, shout out. Shout out kay Clifford Sagtahon watching from Maasin Leyte. So, mga shout out. So, Shout out kang John Patrick Villamor watching from Mandawi. Og si Rosil Diaz, og Zangzang, og kini si Zilwin Aropo, og si Rachel Villamor, og si Ginicel Kinal. So, shout out ninyo. Salamat. Tapos sa mga kabadlungon. Shoutout kay Ronnie Akasili. Wa gabae. Salamat. So, mga mga kabadlungan sa so katong ganahan mo pa shout out din no. So, comment mo sa mong bagong nga video nga i-upload no. So, 15 person every video ato ang i-shout out. So, kalimot sa pag-subscribe no. Like, share and pa-on na lang sa notification bell para ma-update mo sa mga bagong nga videos mga kabadlungon. And God bless and salamat and bye-bye.